Gusto mga bronzes, morning status sa modre oh. Morning. Nakita ang ito sa kasada. Baha na sa mga gianan. Nampos na ka ng lawang pang, taga-tugod na ba ng lawang? Basta. Yung tagay mo uwan din niya. Basta sa guntong ng uwan. Morning resulta sa mga baha. Oh. Morning. Awang giano. Kagirong, ilat pa niya. Lawang dana na, tapos lagi ka na ng lawang. Nyagad tao dani, lawang na kayo ni. Bang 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 boy. Bang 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 boy. Alas 5 pa lang, bangon dayon. Helmet, gloves, ug martilyo sa kamot. Ready mission, di magreklamo. Bisan init ang adlaw. Kay kada patapundasyong produkto sa inyong kalisdan nga grabe gadlaw. Nya ang panday nga magpanday ug balay. Walay aircon pero ang pawis murag ulan sa langit nga walay laylay. Ga panday, ga welding, ga putol o kahoy. Bisan walay bugas usahay, may gihapon kay buhay. Pande pa, iba yung kusog di gyud maundang. Kung dili tungod ninyo walay tukod ang kalibutan. Kamo ang aligi sa nasod mga bayani nga ligon ug dugan. Pande pa, iba yung kusog di gyud maundang. Kung dili tungod ninyo walay tukod ang kalibutan. Kamo ang aligi sa nasod mga bayani nga ligon ug dugan. Basta sa takaron sa second floor magbuhat taghaligi padayon ang init mura goben sa langit pero di gyud magreklamo kay proud nga panday legit ang usa nagsimento ang usa naghakot ang usa nagdalitot kanta aron di makuyapan sa adlaw nga buot oy break ta oy break kunya di pa human ang true elbow pande pa mga bayani nga di mailhan sa TV pero kada building kada tulay nga makita inyong kamot nagdala sa kalibutan nga ligon ug kusog di bali boom boom pande pa mga bayani nga di mailhan sa TV pero kada building kada tulay nga makita inyong kamot nagdala sa kalibutan nga ligon ug kusog di bali boom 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 di kinahanglan diploma basta kabalo kamo panday kayang tinuod nga kaalam nasa kamot nga gatrabaho adlaw-adlaw ang pundasyon sa balay pareha sa pundasyon sa pamilya dililigon kung way panday nga tinuod ug kasing-kasing agamhanan Kapag yung puntaan ni mga kabro kay duty mo ta. Nang lanon mo duty. Tampang na pahalap baha. Kusog lagi ito bida rin na. Harus aksir, or buka. Kung na kayo diri dapit nga area oh. Lawom lang istanan. Yan eh, hindi ni mundang ang buwan. Karong hapon, hindi magian diri. Lawom na kayo. Lawom na kayo. Sobra pa sa ano. Bulok sa bulok. Wanya ba mana? Yeah. Gikan sa walay, gikan sa gamay pero pangandoy na mo taas di masaptan sa ubanay luha sa gabi inisi sa buntag kay kabalo mi ang kalisod dili permanente mo labay ragyud na sakto kaayo ang lakang dili tanan adlaw kusog ang dagan usahay hunong usahay hinay pero padayon gihapon ang barugan dili basehan ang kahimtangan karon ang basehan kayang disiplina ug buhat kada adlaw bisan walay mo tanaw bisan walay mo klap klaro na kaayo na ron kung mo tanaw sila ug mo ingon di na kaya tupag pinaagi sa buhat dili sa sabanga istorya padayon bisan lisod ayaw hunong sa dalan kung kapoy na ang lawas kasing-kasing padagan bisan walay mutuo kami mismo mo tindog kabatanunan mi paglaom sa nasod klaro kayo among
sa palibot, unsa man gyud ka mao, permi pangutana sa sulod. Pero ako mismo kabalo sa akong direksyon. Bisa maligaw ko gamay mo, baligi hapon sa hustong dalan, klaro ang misyon. Dilitanan makasabot sa peseng, kay sila dali kapoy kami naanad sa delayed blessing. Mas pilion ako ang kapoy karon kaysa magmahi sa ugma nga wala ko gibuhat, walay natun na walay